May komento na si Senate President Cheese Escudero kay hangtod karon wala pa nadakpan si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. National Bureau of Investigation 11 ug Police Regional Office 11 dunay pagpasabot kalabot niini. Ato ibalik si Kent Abrigana. Nakakahiya, kahiya-hiya para sa PNP na hindi magawa ito. Lalo na nandito pa naman daw sila sa bansa ayon sa Bureau of Immigration. Kini ang nahimong pahayag ni Senate President Cheese Escudero. Human pakyas gihapon nga madakpan sa NBI ug PNP hangtod karon ang mga dagkong personalidad lakip si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Sumala ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11. Nakabati na sila og pressure, ilabi pa nga sila ang pinakadakong law enforcement agency sa nasod. It's really a pressure on the part of the PNP and the other law enforcement agencies. Most especially, syempre, ang PNP, kami ang pinakamalaking law enforcement agency sa bansa eh. Gani, miingon sab ang National Bureau of Investigations 11 nga ilan ang ginabuhat ang tanan aron madakpan si Pastor Kibuloy ug mapat pa ka mga co-accused niini. Ato namang himo tanan no ang atong pagpaningkamot nga madakpan siya but wala man gyud so far. Apan gibutyag ni Torre nga dili matud pa siya ang primary nga gisugo nga papangitaon si Kibuloy. And ako nga lang, I'm fortunate na hindi ako ang primary na nauutusan nito. Samtang, gibutyag sab sa NBI nga nagpadayon pa ang ilang pagpangita og monitoring sa posibleng lokasyon ni Pastor Kibuloy ug sa mga co-accused niini. Sa pagkakaroon wala pa'y mahatag na update but ongoing atong ginapahigayon nga implementation and service sa warrant of arrest kay Pastor Kibuloy ug sa uban niyang mga kaubanan ng mga akusado pod. Hinoon, dili uyon si Escudero sa sugyot nga kuhaan ang intelligence fund sa PNP kung dili pa mopatimaw ang mga ginapangita nga mga individual. Basi kuno mas mosamot pa o kapalpak ang ilang operasyon. Misaad ng Pro 11 nga hugot ang ilang ginahimong operasyon aron madakpan na ang pastor. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.